Semento man ni dili ba? Usa kini ka konkreto. Muyokbo mo ani o dili? Of course dili, tungod kay usa man lang kini ka konkreto, usa lang kini ka semento. Pero what if ako kining pormahan og ilong? Pormahan na ako og mata, pagkatapos buhok ako dayong kuluran. Porma niya naong nasa ato ang Ginoo. Muyokbo mo o dili? Of course dili gihapon, kay nagpabilin man siya konkreto. Naay rebulto nga sosyal, bulawan. Pero mauna ang giingon sa Bible sa Salmo kapitulo 115 bersikulo 3 ngadto sa 7. Ingon ang Bible, ang among Dios anaa sa langit, ug buhaton niya ang iyang gusto. Apan ang ilang mga Dios binuhat lang sa tawo gikan sa plata ug bulawan. May mga baba kini apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalonggan apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makakupot. May mga tiil apan dili makalakaw ug dili gani makatingog. Now, mao kini ang ilahang mga Dios. Sosyal nga rebulto apan nagpabilin nga walay kinabuhi ug dili nila mabuhat ang ilahang mga gusto. Ang sugo sa Bible, ayaw sila yukbuhi. Ingon pa sa Exodus 20, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linelo bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Wala man may gasimba, igo raman may nagyukbo. Unsa ingon sa Bible, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Wala man may alagad kanila, o unsa man kini ginabuhat sa uban. Kinaserbisyohan nila ang mga rebulto. Ingon ni Jehova, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios nga abughuan. Usay mo ingon kita, wala man miga simbaan na igo man lang may nag-bow down. So sama gud sa Japanese, mo bow down sila sa ilang kapwa Japanese. Mga igsoon, dili nato ikumpara ang atong pag-bow down sa Japanese ngari sa tuwa. Kaya di sa mga Japanese, dili ba? Pagkatapos mga igsoon, ang pag-bow down sa Japanese, sa ulo man lang, lawas man lang. Ang pag-bow down nato is magluhod gayud ba? Worship na gid ka na siya, klaro. Sabi mo mga igsoon, kung naa may kultura pod nga gabow down og tawo nga pinaluhod gyud nga moserbisyo gid siya pag-ayo, maigsuon ka na ang kultura sayo. Sa simbahan mga igsuon, dili basihan nato ang kultura kung sakto ba nigdili ang atong ginabuhat, kay ang kultura hinimo lamang sa tawo. Ang atong basihan mao ang Bible. Ang Bible nagsulti ayaw pag-bow down sa mga imahe, sa mga sculpture. Nakalimot na ba kamo sa dihang si Pedro miduol kang Cornelius? Si Cornelius miadto kang Pedro og ni bow down. Kabalamoon sa ingon ni Peter, tindog kay parehara ko nimo tawo. Atong basahon sa Acts chapter 10 verse 25. As Peter entered the house, Cornelius met him and fell at his feet in reverence. But Peter made him get up. Stand up, he said. I am only a man myself. Tindog, tao lang ko. Mga igsoon, kung si Peter nga tao dili magpayukbo, samot na ng simento, dili po na siya magpayukbo. Dili ba? Napag-iisay. Naapag yung mga tao nga kapabilin og yukbo sa imahe ni Pedro. Santo Pedro, ganayukbuan ang imahe ni Santo Pedro. Sa Bible mga igsoon, si San Pedro nagaingon, tindog, susama lang ko nimo tawo. Si Pedro dili gusto idolatry gihapon. Di niya gusto nga simbahon ang iyang kaugalingon. Usay mo ingon kita ba? Nga ang Ginoo man ang gasugo sa atoa nga maghimog mga rebulto. Siya gani ang gatudlo nga maghimog rebulto sa mga cherub. Ingon pa sa Exodus 25:18, ug magbuhat ka og duha ka mga kerubin nga bulawan. Sa buhat nga sinalsal, pagabuhaton mo kini diha sa duha ka tumoy sa halaran sa magpasig-uli. Napagid sa Ezekiel 41 verse 17 to 18 nga gisugo kita sa Ginoo nga maghimo og inukit nga kirubin. Mga igsuon, inukit nga kirubin.
Dili inukit nga Ginoo. Klaro ha mga igsuon ang konteksto. Dili kita mo gawas sa unsay gisugo sa Ginoo. Yes, nagsugo siya nga mag-ukit kita, pero ang ukiton ang kirubin. Never ginagisugo mga igsuon sa Dios nga maghimo kitag inukit nga larawan niya. Ang Ginoo hilig siya og memorial, dili ba? Sa Bible, napagani mga batong ay patong-patong 12 ka buok, diba? Memory nga ang Dios nagtabang sa 12 tribes sa Israel, nilabay sila sa Jordan River. Ang Ginoo hilig sa mga memories. O magamit sa mga butang. Pero pag remember kaniya, wala siya nagsugo nga magbuhat og imahe niya. Kung gimingaw ka mo ni Jesus, basa ang Bible. O kung gusto ninyo madunggan ang tingog ni Jesus, basaha ang Bible na kusog. Abi mo kung gusto ka mosimba sa ato ang Ginoo, makasimba ka kaniya bisan pag wala kay gamiton nga butang. Bisan asap ka, magkasimba ka sa Ginoo. Nga naman, He is all-present God. Espiritu nga kung siya mga igsoon. He is all-present God. Kung muyukbo ka kaniya, diha nga walay imahe ginamit. Nakakita siya nimo. Dili na nimo kinahanglan pa og imahe. Abi mo, ingon pa ni Kristo, simbaha ang Ginoo sa espiritu o sa kamatuoran. Ingon niya sa John 4:24, ang Dios espiritu ug ang mga magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Usahay moingon kita, ngano man lagi bi, nagsugo man ang Ginoo kang Moses nga magbuhat og brazen serpent aron nga ang pinakan sa ilang bitin maulian. Kung mulantaw sila sa brazen serpent, maulian ang ilahang samad sa bitin. Now, mga igsuon, balikon ko, ang gisugo sa Ginoo nga ipabuhat brazen serpent, dili iyang imahe. Ha? Never gid na gisugo sa Bible mga igsuon nga magbuhat og iyahang imahe. O niya, wala pud gasugo ang Ginoo nga magluhod niya adto. Igo lang taon, di ba? Ang Bible nagsulti lang taon lang, dili kay ludhan.